Laing eskwelahan na usab sa Leyte Province ang nakaduwat og pagpanghulga pinaagi sa social media nga giimbestigahan na karon sa kapulisan. DepEd Eastern Visayas dunay request sa mga local government units sa tabang sa pag-secure sa mga eskwelahan. Gikan sa Palo, Leyte, ani ang report ni Nico Sereno. Yes, may dunay dugang mga eskwelahan nga doon ako rin nadawat nga mga pagpanghulga gipost pinaagi sa social media butang nga giimbestigahan na karon sa mga otoridad. Taas ang linya sa mga estudyante sa gawa sa Palo National High School nga naabta namo sayo kaganihang buntag. Miagi pa sila og inspection sa mga dala nga bags nga gihimo sa gwardya ug sa na-assign nga barangay tanod. May pulis usab nga nakadeploy. Niadtong Biyernes lang ang maong eskwelahan dunay nadawat nga hulga nga gipost sa social media. Giingong kini na sabkuno ang sunod maong daling gipaimbestigahan kini sa mga otoridad. Hinuon nadayon ra ang klase karong adlaw. Some parents are afraid na kay we will not let our students report to school laanay daw, but then I told them nga we are trying our best for the security. I advise the learners and anybody to be responsible in posting, in talking, in whatever they say. Dapat hindi nila gagawing biro, kasi every action there is a consequence. So, let us help one another na lang for the safety of everyone. Sa maong eskwelahan, nga dunay moabot sa 4,000 ang populasyon, may mga trabahoon aron mas mapalambo pa ang seguridad. Mato ni DepEd 8 Regional Director Salustiano Jimenez, gawas sa Palo, may pipila pagyud ka mga eskwelahan sa Region 8 ang nakadawat sab og hulga. Dili mo kumpiyansa ang mga otoridad, paimbestigahan ug ipa-verify gyud ang madawat nga impormasyon. Samtang misuwat ang DepEd ngadto sa mga local officials sa Eastern Visayas aron matabangan sa mga panginahanglan nga mapalambo pa ang seguridad sa mga eskwelahan. Some of the request appeal includes the safety and security, even the fencing, because of course the Department of Education cannot provide fencing to all our schools. So we need help from our stakeholders, CCTV cameras as well, and even provision of guidance counselors or other mga psychiatrists na mga pwede magtulong. Aminado ang gobernador sa Leyte Province na dugang nakaroon ang requests sa mga gwardya sa ubay-ubay nga mga hangyo sa mga eskwelahan. Wa pay labot ang request sa dugang nga mga classrooms, perimeter fence ug uban pa. Apan taliwa sa mga insidente karong panahuna. It is signs of times, okay? It's a combination of just so many things. Number one is family. Okay, we have fragmented families right now na hindi na nag-uusap. Ang number one talaga na influencer dito is really the social media, the internet. Auhag sa gobernador, magtinabangay ang tanang sektor para masulbad ang problema ug matabangan ang mga kabataan. The heaviest influence right now that did not exist 30 years ago is really the internet, social media. So how do we do it? Do we actually constrict it? It's so difficult to constrict it. So what do we do? My suggestion is have a full course in grade school to talk about what social media is all about and the dangers and the benefits. May gipasalig sa mga otoridad nga kung unsa may mga report, mga hulga o threats nga ilang madawat, ila dayon kining i-report sa mga otoridad labi na sa atong mga law enforcement agencies aron mahimuan gyud aksyon ug mahimuan gyud og verification ning maong mga impormasyon. Di sila mo kumpiyansa sa tanan nga mga reports, mga hulga nga ilang madawat. Gikan di sa Leyte mo ng latest, may Daghang salamat, Nico Sereno.